Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Misa kadasab ang singil sa kuryente sa Davao City ug mga kasikbit nga lugar. Kung pila na ang electricity rate karon atong sayron sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, gipatawag sa Davao City Council ang Davao Light and Power Company aron tubagon ang taas nga pagsaka sa singil sa kuryente. Atol sa sesyon sa Davao City Council, gikwestiyon ni Councilor Danilo Dayanghirang ang dako nga pagsaka sa singil sa kuryente sa Davao Light and Power Company. Ang presidente sa mong distribution utility nga si Engineer Enric Zartia ang miatubang. Sa computation ni Dayanghirang, ana sa 3 pesos and 38 centavos ang gisaka so ka December 2025 hangtod sa kasamtangan o ana sa 34.8% ang kinatibukang pag-usbaw. Base sa uwahing pagsaka, 13 pesos and 9 centavos per kilowatt hour na ang singil alang sa July 11 ngadto sa August 10 nga billing period. Gipunto usab di Dayanghirang nga nagkadako ang ginagahing pondo sa kuryente sa city government buildings ug street lights. Sukad 2024, hangtod karong tuiga kapin bilyon na matud pa ang electricity budget appropriations. We will allow this to go on, Mr. President. The city of Davao will be hit. You can just imagine yung pinabayaran natin ilang billion yan and that will go up. Appealing to the Davao Light, please help us. What are your recommendations? Sama sa daan ng giingon, sa Davao Light, misaka ang palit sa kuryente sa WESM o Wholesale Electricity Spot Market. Ang nasinating power situation dili lang matud pa nasinati sa Davao City apan sa tibok nasod. Naapektuhan sab daw ang mga generation facilities sa magnitude 7.8 nga linog ni adtong June 8. Market prices gyud isaka. And this is because daghang mga power plants na out. So kulang ang supply, di man kulang but nigamay ang supply versus the demand. So supply demand scenario usaka ang prices. We all have to understand that these are generation charges. These are passed on charges to the consumers. Dili mo gain si Davao Light ani kay we gain only from the distribution charge which is fixed. Wala na ni saka. Gipangutan na sa konsehal kung wala na bagyod mahimo nga mapaubsan ang singil. Sumala sa Davao Light, napaubsan na matud pa kini. Actually, napaubos na because of the deferment of one. So, pwede na mong kolektahon to siya buo one time because of the pero dako kaya ang iyahang increase, no? Maabot yata more than 14. If I'm not mistaken, pesos per kilowatt hour. So, to manage that, among spread siya over 5 months. Ang usa sa ginalantaw nga mutubag matud pa sa problema, dugang power plant. Sa karon na ay plano nga mag-expand ang power plant sa Therma South Incorporated, sumala sa Davao Light, nga laumang mudugang og 300 megawatts sa supply. Ang long-term yun nga solution not only in Mindanao but also in Visayas and Luzon, is to build more power plants. Para not only stable ang atong power supply, kaya di to control ang mga power plants na mo out siya. Kailangan in a year, for example, kailangan siya i-maintain for like 1-2 months. So nagdo na nga scenario nga na yung mga power plant na mawala. But with new power plants coming in, stable atong power, enough pagid atong supply. So kung mas dagan ang supply versus the demand, bubo ang presyo. Pero ang chair sa Committee on Water and Electricity nga si Councilor Louis Bunguyan ato sa iyahang privilege speech nanawagan nga mo invest sa renewable energy. I call on the ERC and the city and Davao Light be transparent, stabilize our power supply, and invest in renewable energy. Our people deserve affordable, reliable electricity, not endless hardship. Sara, naglaom sab no ang Davao Light and the Power Company nga mubarato ang palit sa kuryente sa spot market. Mubarato lang matud pa kana kung ang mga nag-shutdown nga mga power plant mubalik og operate. And it's expected nga mubak online by September o di ba kaha October. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.